Wasa na. Kanang kare. Oh, Kanon. Ay, wala na nakon. kato. Musa, tulungan na abi na mabi. For today's video, may udto mga ma'am sir, oh. Sudaan mga ma'am sir, oh. Balat, hanginan. O sagbot sa dagat. Sus, kalamian eh. Tilaw sa tilaw. Kay gahukat. Wala og sa dagat. Salamat Ginoo sa grasya ning tabangan kay mga taga Tabasco galon sa mga lawas sa. Amen ug amen. Abi, kami ah. Kahalang. Sa may kan.